pamanggeku mak. Sampai. Apa nubayanya manggeno? Ya dong, kuboyangi ko dong. Mak, ngapa ni ka nakumbalaga? Iye. Apa aku ngapa mak? Tambah kumbalaga po eh, kamu ndak? Robe kumbalano, untuk jadi mana mak? Ampun ko dong mak, ampun ko dong, ampun mak. Okaray ku batara, patiamat tonto aku, ang kulong sulino ahera, doangangku, alo bangi. Pauang ko na. Ye, Unate aja ko ang maaw. ye, Oh, bentisipado. ye, Ane gara-gara ko nga sa ganang pagkamamanggeno. ye. Pagkasaman tao ko kau, nyajar ko. Kama di subyero. Mak, Kung na kuna kayo na manggeno, kasi pala kayo nasa saribo. lari ka niya mak. Tarya iya. Kadang gimana? Mak, Apa ko sabi? mak, belikan ko ang baju baru mama ko dong. Baju baru na patengannya gaji ku tarima. Yan yung boy mo pamanggeku kay mai. Aku boy manggeno ko boy ay. May gara-gara ikaw na nalampa manggeno. Barang apa ini kau ni mak? Rabatak ko na lang kayo eh. Ano kasi ang maawa? Tidak nak kiam mau. Unatay ko maawa, kung makanakanay. Kung patotay, kung malaki, kung makakitirisiti. Ye, Pare ko ka na iye. Ano sa iyan yan? Katomba ako po nalakay ni Manggeno din. Ano kasi ya? Kunakan ka memang mak. Apa boleh buat dik? Mak, mak. Sabi, Okaray